na akong problema, bahin na sa kong asawa o sa among kaminyo ang taon. Duha na may tuig sa kong asawa. Kung nga na problema ko, inanion ako pagsugod ang mga pangitabuhay. Kailangan ba na magwakas itong pag-ibig? Ay. Lorna! Suga ko na itong panghupawa. Muram itong bagyong signal number 4. Nay. Nga naman ka, nausa ka. Nay, unsa na yung orasa day dia, nay? Alas 9 na sa buntag, nga naman. Wa pa magyapos terso? Oh, asa di ay? Wa pa mauli ka sa trabaho, nay. Oh, asa di orasa iyang uli, ting uli. Panggabi man na siya. Muabot na siya dinis by alas 7. Nanana siya, ana. Pero alas 9 naman, uy. Sabi na na yung trabaho. Nay, ambot anang tawhana. Nga nung ganahan yun na siya, ana. Kapila na ko magsigig ingon anak niya, nga undang na ana. Pero gahig kay ang kanahan. Unsa lagi trabaho, ana ron? Gwardya, nay. Oh, yun, okay raman ang gwardya. Mas delikado ang pulis. Mas delikado ng iya, nay. Kang iyang gibantayan ron, may delikado kaayo. O unsa na gibantayan niya? A bangko? Dili, nay. O unsa di ay? Lamisa. Ay, pagtarong di ay. Lamisa ka karon. Naghinanggaw naman sa ka. Nga seryoso ba ako nangutana ni mo? Huwag ko nagbinuang ni mo, nay. Abi kay miingon man ko nga bangko. Ha? Lamisa sa di mo. Nay. Ayaw ko no di kog binuangi, be. Taro nga ko no kog tubag. Bida. Maglagot gani ko ron, ha. Ubo-ubon ko man yung kaldero ron. Wala ko magbinuang ni mo, nay. Uy, tinuod lagi akong gisulti ni mo. Kuya, wag ko na ng trabaho, ah. Lamisa ray bantayan? Nya, delikado? Karon inig abot ni Terso, pangutan asya nagbinuang bako ni mo, ha. Pangutan asya, nay, ha. Gumtawas to, Bilay. Karmi, da. Oy, Day. nadugay ka, uy. Kuyawan man lang tinimog na unsa nakatirso. Nga rin nadugay ka. Day, nagkagubot dito sa akong bantayan, day. Nga naman. Gisood man ko dito, udo ka taong armado. Daan palagi ko. Awa, ambot lagi di mo tawhana ka. Undang lagi ang trabaho alagi. Day, porbidan mo lang. Sayang kay mundang ko diya. Dako kay kong sweldo diya. Bisa na, unsa man akong sweldo. Nya usa ka buwan matutyo na ka. Sa kabun. Bida sa gyud mo, kagaya gyud mo utirso. Ngita man tingali kag ako na mo pitlok nimo. Kay lain na sa makapitlok pa sa nimo. Ay, bida, kalma lang, God. Noon sabi at taon. Bahala ka diya ay. Sige padayon diya. Kay maghinay-hinay na lang sa kog pangitag ikapinchit nimo. Ha? Pinchit? Usa pinchit? Proxy ba ipuli nimo. Usa? Pagitaan ko ni mo reserba? Ay nganon dili man. Ang sakyanan gani naam gani reserba ikaw pa. Lagi na i-reserba ang sakyanan. Nya ilisa di ko ni mo reserba nga wap amang ko mabuslo taon. Kay ngano nagtuod ay ka nga ang buslot ra ilisan og reserba ha. Napay lain dong. Ang saman? Ang saman ko nilain? Kanang ligid nga Nga naupaw na. Bida sa di mo. Personal naman sa ni mo, day. Abi kay kaupawo naman yung buhok na ko. Bida ni mo, eh. Mangita mo gubo taon, ani, oy. O, unsa? Naunsa na sad mo? Hanggaw ginatawhanan, nay. Wag ginay buo tawhana. Nay, bisag unsa pa inyong gikabangian. Paagi na ninyo sa bugnaw nga paagi. Sa bugnaw nga pangunaw na ba. Buglang panaysulti. Aron dili mo dako ang inyong away. Nay, bisag unsaon pa nimo pabugnaw kung magsige ganigsiga, muinit gyud na hangtod na bubukal. Sige lang. Ako rin makiksulti. Tanawa ko ha. Obserbahe ko kung unsaon ako. Unsaon ako pakiksulti ng bananin mo. Pakitunta ka ako noon sa eksaktong pamaagi sa papakigsulti. Tanawa ko ha. Ha? Watch and learn. Oy, Terso. Terso, mata na oy. Terso. Inay, ikaw ay sambo. Kung sabukan niya na, be. Dukaa pa na ako. Ako itog. Say, wait to. Ha? Walang gani ka makapangantangan ng imong muta. Ano? Nantang sumuta ko taon. Bango na, oy. Mag-istorya ta. Sige na, kadali lang. Bango na. Sama na, nay. Unsa man gyud ay inyong kuhanin mong trabaho. Nga, may na inyong giawayan, permi. Saon mo sa Lord, nanay. Gusto ko niyang paundangon sa kong trabaho.
Unya, ako tayo trabaho. Papagkinta ako ng trabaho. Unya, makita trabaho. Paundangon sa trabaho. Buga, biya. Sakto ba ko na inanan, ay? Ha? Di ka ito mabuang, ay? Ay, naunsa ka ba, oy? Ay, dong terso. Ang ako lagi katambag ni mo, no? Nga kon pananglit ba? Mabuang ka na gani, ana. Ayaw lapalata. Abong mo sa ito, nanay sa doy. Very good, be. Oh. Sultihi ko, ha? Unsa man gyud di ay nang inyo mong trabaho. Hanganong magisgot mang mong kuan lamisa og kuan. Silur na ngano magisgot man ang Nay, lamisa. kami na, ha? Maon akong trabaho, nay. Akong trabaho, God. Naa sa sood sementeryo. Aha? Oo, maon na, nay. Uy, ngano na ako taong ka sa sementeryo? So nagbantay ka sa mga patay? Ay, paminaw, nay, ha? Maon ni istorya. Doon, nay, namatay nga sa kadato. Karon, sa buhi pa ang maong dato, nasa paborito kayong lamisa, nga pirmi niyang gamiton. Anhan lang gali siya matuog sa lamisa, maghukdong, usay, anhan lang siya mukaon sa lamisa, anhan magbuhat sa iyang mga trabahoon. Di na gali siya hapit, gawa siyang kwarto na, anhan lang yun sa iyang lamisa taon. Karon nasakit siya, pagkasakit siya, nagtugon siya sa iyang mga anak nga kung mamatay siya, dili gyud niya ibuwag ang lamisa. Kuya wagot. Lalisod na ba ng pakiason basta? Oh, mao na, nay, mao na, oh. Mao nga, namatay gitong maong dato. Og tungod sa iyang panugot taon nga di ibuwag ang lamisa niya, gibutang og apel sa iyang lumnganan. Unya, hibaw amdes mga anak nay. Nga ang maong lamisa, ang gilansang niya atong gigamit kay mga gold man. Kuya wagot. Lansang lang gold. Oh, adi man nalisod na magilingipon gold, di ba? Oo, sad noon. Maunang mahal kayong limisahan ay kay gold lagi taon ang lansang taon. So karon gibantayan sa mga anak, gibabantayan ang lamisa sa mga anak taon. Basi kawaton niya ba? Lamisa, kawaton. Naon sabi taon kay. Kawaton pa manggali ng patay kay mga pangwaag sapatos, pangwaag Amerikana, pangwaag unsa pa dang makuha. Lamisa pa bay dili nga gold. So, mao na hinungdan. Napabantayan ko sa mga anak ka ng lamisa. Mao na mao gina hinungdan. Anong pabantayan man na? Nonoy, delikado kay sitwasyon dito. Kayo na, mingaw kay Minteryo. Minteryo ko na. Ikaw may pabatayon dito sa Minteryo. Okay raon tao ka na aras may gate. Pero adto sod slubnganan ay kuyawan yung kay. Adto kang bantay dito, lisod na. Kay una, delikado kay interesan ng lamisa. Goal ko to, di ba? Siyempre, naagyo interesado dito. Babaw silang goal dito mga lamisa. Ikaduha, bida. Abtununon kay ko dito na. O abtun na ako taon uroy dito. Aha? Oh, minteryo ko to. Mingaw kayo. Simba ko doon ay multo. Tira ba gina, mahadlok o gwardya ng multo. Di gani hadlok polis. Sumama mo kuyo ka na ako dito na. Ikabantay dito sa minteryo. O saban, sugot ka? Bisang sagit lang ka. Ayo, simba ko doon ay multo. Tira ba gina, mahadlok o gwardya ng multo. Di gani hadlok polis. Sumama mo kuyo ka na ako dito na. Ikabantay dito sa minteryo. O saban, sugot ka? Bisang sagit lang ka. Ang ni Lorna, dasi mo trabaho, kay delikado manggudi ay kayo na. Oh, mauna na eh. Nya, nganong anak pa man ka dito? Nay, naibawa ba kang pili sweldo na ko dito? Pila man? Usa ka libo akong oras diyan ay sayang kay buunda ko sa kalibong oras. Pero, ako manggong, ang ako manggod balak ako sa mga asawa do. Kay murag, siya man hinuoy na stress ug maayo, nga magsige gunahon na mo. Ha? Ganina lang, dugay kang nauli. Wagod taon mahimutan. Wa mamahaw, kay wa pa man batiag kagutom. Kay nabalaka lagi nimo, ngano na dugay kag uli, base niya kunog may daotang nahitabo nimo. Simba ko taon ka diyan eh. Istoryahin na ninyo sa saptang sitwasyon sa imong asawa. Kay dili lalim nga masakit o stress sabuti na ninyo. Pre, kanang imong problema, sayo na kay na. Ha? Ano kaingon ka sa'yo ni Dro, ha? Sa'yo? Tungod kay wa man kang may bawo sa imong asawa kun unsa ka safety dito sa menteryo. Wa di manghilabot nimo dito. No niya, Dro? Ako pa nimo pre, imo nang suwayan. Ha? Unsa? Imo nang dadon imong asawa dito sa duty nimo.
buang na imo, Roy. Lagi suway, lagi. Ay, tag-imuhang disay sa news, kaya bisan si asa ni mo dadun, pwede ka maisad, sagingan, minteryo, bisan asa. Pre, wala makam. Kung saan ako magsuway, ha? Kung saan ako, ngayon, resulti na ko, balibad man to, di ba to, sugot? Ayaw siya sultiing mo duty ka. Ha? Kung saan mo, di ba sabot? Ilang mapit ka kadiyot sa imong kaubang gwardiya. Gwardiya ba, ing na? Oh. Kinsay mo duty, anak nga, imong hulipan. Manto ko dito, niya, ko kuyo taday, kay na ako'y huli pag duty. Kana. Mao na? Mao ba? Ay, mo na nga, makasuway siya. Aron, may baw siya nga, delikado ang ato Delikado ang trabaho dito. Delikado ang trabaho. Karoy. Nga safety kayo sa atong trabaho. Ana ba, aron safety kay ka. Okay. Aron ingon dili na siya magsige guna-guna nimo og doton basig may dota may tabo nimo. At least nga malinaw na siya maguna-guna. May confident na siya. Sa nga trabaho nimo, ha? Ana ba? Nga makatuog na siya tarong dili kaya magsigil na guna-guna nimo. Tuod, Roy. Ay, mayong daloy tubig sa paro na. Tinilubog. Sige, pre, suwayan ako. Suwayan. Dahil na. Dahil beli ko, dahil. Narado mong ka. Saan, kurintin ka diya? Kurintinas ka? Da. Sabaan ni mo eh. Dahil. Wala lang siya ka musod, nga abli man na, una trangkahi. Ay, abli din yun. Abli din eh. Storbo kay kastanan. Matuog ko ay kung sa muka ha. Dahil. Naunsa na sad mo, Terso? Nag-away na sad mo? Tangan lorna na eh. Kung nausab na siya. Ambot nga ano ka na siya. Abi ni mo. Nga nausab yung kinaiya. Ambot lang. Abi ni mo, Terso. Akong nasabot kung nga nung ingon anak ang sitwasyon ninyo. Kana tungod kay wa manggod mo anak. Nay. Ngano wa pa mansad mo mga anak, eh? Unsa mansad mo, di mo kamao? Di mo kamao mo himo? Patudlo mo, oy. Nay, hindi mo taon na nay sa doy. Mao manggunay kasagaran sa mahitabo sa magtiayon nga way anak. Samok yung kayo sa gilag-away. Ha? Ang bana, tagdugay mo uli. Abi ni mo, Terso. Kana si Lorna, hagbay ra kaay nang nangandong makaanak na siya. Pero ang butog gano, mutili na hinungdan nga nung gusto si mong asawa nga muundang ka sa mong trabaho. Aron makakonsentrate mo kung unsaon pagbuhat og bata. Nay. Pre, Terso, tinuod yun na, pre. Usa sa hinungdan nga magkabuwag yun ang magtiayon kay wa sila tugahig anak. Ay, di may noon tanan, pero kasagaran yun, pre, magkabuwag yun. Magkabuwag yun lang pagpuyo. Gumikan kay wa sila anak. Mga paninguha, pre. Paksit yun ba? Kay kanang ipakita rin sa mga asawa, pre. Masig mauna na. Unsa pre? Kay kanang ipakita ron sa imong asawa, mauna na. Bot may pasabot nga. Ambot lang, no? Unya, unsaon man ang gitaw na kung mitugay anak, be? Biya sa pre, no? Muduha na gud mo katuig nga nagpuyo sa imong asawa, gud. Lagi? Ya, wa, yun. Lagi yun. Unsam na siya, eh. Ay. Basig doon ay problema niyo, pre. Ikaw ba ron o imong asawa? May tingaling magpatanaw mong doktor, pre. Aron may bawaan ba ninyo ba? Kung kinsa ninyong duhang di makaanak. Saan na mo nga? Wala mo mayong buo taon, pre. Sige mo yung gawa, eh. Di magaling ko hapit pa yung daod sa mga kwarto. Ikali siya pa-check up, pre. Kung unsa resulta, kung wa gani problema si mo, ha? Ay, si mo ka nang imo ba? Way problema mo. Sa ato pa, ang imong asawa gyud ay problema, pre. So, ikaw lang siya patanaw doktor, pre. Nya, pre. Musta? Si resulta, na-check up na ka? Yung doktor, pre. Ako kuno doon na problema. Baog kong itlog. Ang tawag nga, pre. Saon na ni mo. Kuya, wag biyaan kasi mong asawa na, pre. Gusto rin mag ito ka lang. Mao ni problema ron ako. Saon na ako, pre. Ako'y katambag ni mo, pero putla na nag-itlog na. Ang bista ka din mo, eh. Lisa mo ng itlog, butakal, no? Probida. Maari gini ako isulti ni mo, pre, no? Sa tinuod lang. Sulti nila sa tinuod ni mong asawa. Nga ikaw, di makahatag og anak. No? Kay baog kang itlog. Bista sin. Wala, di ka kumbiyano na. Masabta lang. Di man sa iyong kagustuhan, di ba? Di man sa kagustuhan niyo, pero mas mayo nga sultihan kini mas tinuod, pre. Arong di masol pa ba? May mutang na mo si mong asawa ba? O sa iyong una-una. Sulti nila sa tinuod, pre.
nga di ka maghatag og anak. Ibaog ka. Saon ka na ko pasabot, Lord, na no? Nga ako may doon na problema ng mundo ha. Kung nga nung di mo kabatog anak. Sultihan ka na ko siya tinuod. Hindi ko makatag di ka na. Tungkol kay baog kong itlog. Pero ako sa dog. Ay, gawas kita. Gawas siya sa mong kwarto. Bahala na, magsulti ko niya. Bahala kung sa'yo yung kasulti. Basta importante may bawas siya sa tinuod. Duulo na ko. Ay, kinaabot na dahil ka, Dong. Oo, ha? Yeah. Ay, Oh, hello. Sorbida, no? Day. Day. Oh, dugay ka kakapakli. Sige pa. Ay, day. Bida. Mayo kag mo, day da. Mayo kag mo. May bitaw akong mood. Day. Doon ako isulti ni mo. Bahala ka ni. Nginang lang may bawag siya. Ha? Kung ginawa to tang kadawat ka ni, day. Ngaon sa man. Ako sa daso ko isulti ba yan nimo? Ha? Oh, sige. Ikaw lang una kay ladies first man. Sige, Dong. Ako yung una. Malipad yung ka ini. Sige. Dong, hapit ako mamahimong tatay. Ha? Mabdos ko. Ilong sa bangag. Nga nugutong mababdos magkaganimang ko makaanak. Singan? Dito kong kikasokto na patsikap ko o dito ako nasairan nga doon ako diferensya. Di ko tulog itlog usara ha. Di ko makatag anak ni mo kay baong ko. Unya karon mabdos ka? Ha? Kinsa may tinunamahan ng bata? Kinsa! Doon! Limal ka nagluib ka sa itong kabidyoon ha? Gayari. Kinsa! Pakipangkuno ni mo ay mong anak sa laki ni mo! Salbahis ka, traidor ka, busa mas mayo pamulayas ka. Layas! Ug ayaw naging kupakita na imong nawong ha! Layas! Dong ka nang... Layas magagnaong! Ayaw naging pakita na imong naon rin ako. Layas na karon dayon, Lola! Sige, mulayas ko. Apa sa di pa ko mulayas? Huna-huna una sa mga daghan nga tao lang ta. Mahimong masayop. Mahimong masayop ko. Mahimong masayop sad ka. Ug mahimong ang doktor. Mahimong ang imong doktor ang nasayop. Daghan na istorya, daghan ka katarungan layas na ito. Layas sila itong panimay! Layas! Arin ako. Mulay... Ano yun ba ka? Ha? Di ka malayas? Pabaga kasi mong naong? Di ka malayas? Time pa sa ha. Klarohon tani. Kisa din yung bay. Sa? Di ba sa ako maning inahan? Iya maning bay og yuta. O kay anak man ko, sa ato pa, ako ang usa sa tag-iya ining baya. Unya ikaw ang makailabot dire, ikaw may layas din eh. Sa day? Ikaw may angay mo layas, magkakagnaong! Layas! O nga na makita ka na ako! Layas! Pak! Ay! Day! Mao ni ako problema taon. Ako pa yung binuang nga sa kong asawa. Ako pa may palayas. Kung saan mo ako? Mura ba taon ko ikapuyan taon? Wako yung mga parente din eh. Pupalik lang ako sa kong asawa. Bi ko no. Kung ka may pasultihon. Tabagi ko, Ate Pres, Ate Jinjin, o si Ate Ray Arellano. Ay, Ate Ray, si Ray Arellano. Bahala na gawa na nas bambina ay. Usaban ko kami pasultihon. Terso. Salamat kayo. Lord, salamat, Lord. Mama Mary, salamat sa mga pagampo. Ate Pres, good morning ni mo diha. Good morning, Dong Alan. Ate Jen, good morning. Good morning, Kuya Alan. Samtang gitawag si Ate Pres, kay nangapi pa siya. Happy siya. Magpasalamat sa mga mama, Kuya Alan, nga permi yung nipalit sa ato ang Don Pepe Tablia kay taas ang energy. Happy! Wow, happy permi ang mga bata. Unya para sa mga dago, happy sa sila Kuya Alan kay naa na may Don Pepe Dark Chocolate. Unya ugom-ugom sa Diamond Yema OBM Special. Palit kay lami ang Tasty Fish Cracker ug Paulitos Macaroni Crunch. Tino na mga bata. Crunchy. Unya Kuya Alan, daghan na day kayong produkto ang Diamond Food Trade. Oo, dito sa Grand Mall Kuya Alan, Talamban. Kita ka? Na sila kanang kape mais kanang Kape mais, Oo, kana, naa sila ana. Mais nga kape? Oo, naa Naa sila, sila. ana? Oo, palit ko Kuya Alan, humot kaayo. Humot kayo. Kana kang kinaraan? Kinaraan, Inaana Kuya Alan. Sinangag, bugas mais. Kana Kuya Alan. Naa sila ana ang Diamond Food Trade Incorporation. Incorporated. Okay, happy na si Ate Pres! Okay, happy. Hi, Ate Pres. Good morning ni mo diha. Managkape si Ate Pres mga kasama. Thank you. Sa tanan. Thank you, Ate Pres. Salamat kayo, Lord. Salamat kay Lord. Ma'am Mary, salamat sa mga pagampo. Unya, sa tanan na itong mga kaisunan, happy yung kay kahak. Mga bata, kidalan mo inom yung mood.
don't pipitabli kay happy yung kay ka. Taasin yung energy. Bisag asa ka musuroy, panington ka. Nindot kay kini ka mundok ko ani mga bata. Ha? Dili mo, aligri kay mo, aktibo kay inyo ang panglawas kung makainom mo sa ato ang Don Pepe tablia mga bata. Ugom sa OBM special o Diamond Yema special. Unya kaon pud mo ana kung mag duwa mo, pwede mo baw na tasty fish cracker o Paulitos macaroni crunch ha. Mao ni nindot kayo mga dagko. Yung mag-chat mo, mao ni atong isum Paulitos macaroni crunch o tasty fish cracker. Unya sa mga tao ni former Kapitan John Ramos nga buhat siyang Miguel Foliar fertilizer. Good morning mo diha kap sa mga tao po ni Kuya Nick Pipito sa Basta Toledo. Kuya Nick Pipito, Dudong GR Pipito. Yun man. Sa mga tao ni Iday, Shin Pipito sa Bromwich PS nga. Ana sa Facebook, unya i-type lang yung Bromwich PS kay kamunay may bao magsabot sa taga Bromwich PS kung unsay buhaton sa inyong panimay. Limpyuhan ba kung sa pailang gusto ang inyong mga garden diha, ilaban tarungon o kanang inyong mga garage diha, ilaha ba ngayuhon. Kung sa pa na diha, ang Bromwich PS may mulimpyo sa inyong panimay. Onya, kondisyon kay na sila, mahuman yun na inyong panimay. O sa kadlaw, human na natanan. Tungod kayang ilang giinom, mao ang ato ang Sed Panyawan Coffee Mix. Ang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban. Ipaglaban ka sa tanan mong trabaho sa Sed Panyawan Coffee Mix. Nindot kay natong imnon. Kaya ang atong trabaho, mahuman yun, di matabugluka. Nindot kayo, kada inom na to og Sed Panyawan Coffee Mix. Kondisyon sa kita. Paning to tagbayo, labin ni mga driver. Di ka maduka nga mag-drive. Bahalag mahal ka sulina. Kayod lang yun kay para natin kapakaon sa atong pamilya. Uban sa ato ang Sed Panyawan Coffee Mix. Maunay imno na to ha. Unya sa mga tao po ni Vice Mayor Choi Asnar, Sir Ricky Asnar, Sir Ryan Kangki, o si Ma'am Kasmer Araraw. Good morning ninyong tanan diha. Sa tanan pong mga kauban ni Kunsyal Lester Daan ang iyang opisina, Kunsyar Francis Isparis ang iyang opisina, ang ilang mga opisina ang gipainom ang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban. Ang Sed Panyawan Coffee Mix. Ati Pres? Okay, oga ko sa pasalamatan. Ang tanan nga nagtumar, nag-maintain karon og Sed Panyawan Herbal Capsule, Sed Panyawan Herbal Capsule with garlic, Sed Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa mga high blood, cholesterol, katutaas sa sugar, ingon man ka ng bukol-bukol nato sa itong lawas. Ato ng imnanog Sed Panyawan Herbal Capsule kada adlaw. Katulad sa usa ka adlaw inom. Sa buntag o nakamakaon sa imong pahamahaw, inumdaan sa kakapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Inig pariuto ni mo maugyapon, sa gapon kakapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule imong imnon, una kamakaon sa imong paniudto. Maugyapon sa imong pagpanihapon, inom na sa kadaan, ug usa ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Ug alay na ito na problema anang kidney o UTI, ayaw na mo kabalaka. Tungod kay doon na makatambalaan na, kinimaw ang Kogon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kogon Herbal Capsule kada 4 ka oras. Ug kon okay na, usa na lang kakapsula sa Kogon Herbal Capsule imong imnon, kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot, alang sa kidney o UTI, Kogon Herbal Capsule. Basta Kogon, lawas bas Kogon. Okay, salamat kaya ti preso niya sa tanang mga taon ni Bro Joel Vinces diha sa Bien Aqua. Ang tag-iya si Paribini Umadak, kung si Albini Umadak diha sa Babag Lapu-Lapu. Kumusta mo diha? Ang ila po mga tao diha, gipagamit po sa ato ang number 1 nga plus, ang Sed Liniment Oil nga tinuod mo wagtang sa atong panuhot, pamaol panakit sa kaluwasan, varicose veins, katul, kuto sa kabataan, ilikay pagyunta sa dinggi nini nga ato ang Sed Liniment Oil, sama sa mga tao po ni Iking Binding and Roof Installation ni Sir Ariel Mancao, gipagamit po na niya sa ato ang Sed Panyawan Sed Liniment Oil. Unya ang mga tao po ni Ma'am Faye Villarcal, ni Ma'am Faye o ni Ma'am Nelen Moreno, si Ricardo Moreno, salamat kay ninyo sa pagpagamit sa inyo ang mga tao diha sa ato ang Sed Panyawan Sed Liniment Oil. Thank you kayo. Unya salamat gyud kayo ninyong tanan, pero sabota kanang ato ang Sed
liniment oil. Ana ra nato na mapalit sa butika, ha? Di ba, Dwin? Tinuod na sa butika rin makapalit pero wag ginagisa lagi sa aking sakyanan na. Oo. Sa butika lagi pero naagi Facebook page ang Sid Marketing Incorporated ang Panyawan Herbal. Ah. Ila lang itay pa Panyawan Herbal niya makita tanan produkto dito sa Sid Marketing. Ang Panyawan Herbal Capsule, Kugon Herbal Capsule, Sid Element Oil, o Celebrity Beauty Soap, labi ng Panyawan Coffee Mix. Pero kita, kung layo-layo sa kabukira, Oo, butika. butika, kaya natas kabukira nagpuyo, pwede kita maka-order sa Shopee. Shopee na lang, pwede ani, Kuya Ricky Bangis Garing, ang iyahang mga tao po sa Bangis Tinaw Dishwashing Liquid nga nagtrabaho sa iyahang laboratory, iya sang gipagamit sa to ang said liniment oil. Thank you kayo nimo, Kuya Ricky Bangis Garing, ang tagiya sa Bangis Tinaw Dishwashing Liquid. Bangis sa sinaw, hugaw pas upaw. Ay, bangis sa upaw, sinaw pas, ay, bangis sa hugaw, sinaw pas upaw. Mo rin saktong pagkasulti, ha. Salamat kayo. Okay, Ate Pres! Ay, Bam! Ay, wamas mo binade. Ate Jinjin? Para sa mga bugas-bugas, para sa mga blackheads, wala na problema. Gamit lang sa ato ang sabon. Said Celebrity Beauty Soap o Oh. Said Celebrity Kojic Soap. Kana. Para hamis ang kutis. Unya ka ng blooming. Napay sa glowing. Moisturizer. Moisturizer, Kuya Alan. Para dili mag-dry ang ato ang skin. Mao na, gamito na to, ha? Ang said, o sa tunay pa nga, guys. Celebrity Beauty Soap. Okay, said Celebrity Beauty Soap o said Celebrity Kojic Soap. Mao na atong gamiton kung mga ligo, ta. Pero ay lang ninyo dadas dagat, ha? Kaya di yun na mabuha. Okay, o sa tanan po natong mga kaigsuunan nga migamit na sa ato ang G-Detox Plus Herbal Capsule. Salamat yung kayo yung tanan. Inyong nakita kung sa resulta sa ato ang paggamit sa G-Detox Plus Herbal Capsule. Di ba? Makita mo yun na ito resulta kay kanagong G-Detox. Usada ka natural nga detoxifier. Natural nga remedy. Tigwagtang sa balatian. Puno sa nutrients. Nga maoy makapaligong sa atong vital organs. So, nya, maunay mo dipinsa na to sa toxin nga musud sa ato ang kalawasan. Ang toxin, maunay mo daot sa blood cells. Unya, ini kadaot sa atong blood cells. Mustiki, mulapot ang atong dugo. Maunay, daghan kitang sakit nga cancer, diabetes, hypertension, arthritis, heart diseases, gubang pang mga balatian na to. Maunay, inong yung kag G-Detox, usarag yun ka kapsula. Usa ka oras sa di pa kamukaon ang pag-inom sa G-Detox Plus Herbal Capsule. Pero doon na kay balatian, katulog yung kainom buntag unto hapon. Usa kapsula, usa ka oras sa di pa kamukaon. Unya, imnan po na to, walo nga to sa 12 ka basong tubig matagadlaw. G-Detox Plus Herbal Capsule ang pinakakusog. Ang number 1 nga mutangtang sa toxin sa tuang kalawasan. Ate Pres? Okay, sino na ito karong adlaw? Si Dudong Terso, Ate Pres? Terso. Oh, Dong Dro, di Terso. Kanis Terso, Ate Pres, kuan ka ng na Guardia Cementerio. Guardia Cementerio, nya di siya kaanak, napacheck up siya sa doktor, kuan, baog siya, di siya kaanak, karon paguli niya si ila kay sultihan, taniya iyang asawa taon nga mauna na itabo niya, di siya kaanak, ang iyang asawa ni sulti man dahil siya, doon na ako ibalita ni mo, malipay ko ka ani, doon, mabdos ko, asa lagutang Terso. Porting lagutang Terso. Mabdos ka nga dito, bako doktor nga ako isa. Namugi doktor nga masayop dong. Masayop ay ko pa ila ng anak si Mulaki. Layas din eh. Layas. Sige mo layas ko. Apan, murag na siya kaya asawa. Anong mulayas man ko? Kisa man ibay. Di ba, mo man ibay? Ikay layas. Sige pa layas at impress. Bao na yan problema. Siya na yung nakapay. Wala ba siya ibay taon? Nya, ang iyang problema, kung asa siya puyo, bubalik pa taon siya sa asawa. Ang iyong sabi ato. Pero, tapa, doon ay nagduwa daglaing team yung asawa, wala man ka. Wala. Basta jackpot. Ambot lang ka, ambot lang ka, Ate Pres, kaya wala man gibutang po diri. Oo, kung pala. Wa gibutang ako anay, uyab-uyab niya sawa, basig, dong, basig na sayo, pero itong doktor dong ay. Tingali, oo. Tinoon na dong, Terso, basig na sayo, itong doktor, pa-check up ko no, kanang, May usap. unsa na ipangalan naman, dobo, ang Second pa-check up. koan. Second, maka-second opinion ka dong, sakto Ate Jinjin, second opinion kag doktor, duol dito glaing doktor kay basi nasayop tao ng doktor nga imong giduol primero or di ba nabali ng resulta dila para nimo para na sa ubang tao nya ikaw mo nasultian anak mo gyud di man na to batuyo ha mao na diha dong Terso ayo na yung diretso kuan nga mauna ana naglaki imong asawa wa man gyud na wa man ipakita gyud daram gilis bay kay madlok lakaw Nasaan magkapuyo ng layas ka? narsa silang silong Doon kay pagkalayasan.
Pakala lang nag-apil na yan. Mao de dong kay naabian Ganun na. na, eh. Naabian na sa Bible dong nga dili pagabulago sa tao ang giusas Ginoo. Mao na nga ayaw pangitag lain pa maagi dong ayaw sa pagbuwag-buwag o sapod mulayas ka wa kay kapoy andere taga Mindanao man ka nya taga Cebu na imong sawa. Lagi dong tagusto na anak, pangasaon pa. Oh, tinuod na. Di ka malipan ng na anak. gili namatay nga asawa. Dong nga giungungan niya yung ba na koy sulti mo unsa man sa kanang anak natong tanan di na imong anak. Uy, namatay. Ay asawa. Pangasaon gang mo. Oh, wa na. Pag na kamatay niya. Oh, hasta lagutas ba? Dagko na kayo yung mga anak. Na, ginoo ko. Oh, saon mo na. Eh. Pero iyan lagi dawat, ro. Kayo saon nga, napangga naman niya. Pinangga naman niya yung mga anak. Ito na yan, nga isalikoy na niya. Oh. Okay. Ana lang, Ate Pres. Wala natin may mo, Ate Pres. Mao na. Sige, Ino Tiso, lang nga, balik ito, Tiso, magpa-double second opinion ka dong sa doktor. Tanawa dito. Balikan doktor dito. Dok, magpa-second opinion lang ko. Kay basing doon na yung mga kakulian. Di bang yun natuwan. Basing nasayo. Sinanik na baro, di mo to siya kanak po. Di ka anak, di makabot. Di ka kabuti kung mag-standing posisyon mo. Si GC ba rin kaboto siya? Okay. Salamat sa pagpadangat ni mo Dong Tersoni nga itong tulmanon. Kuda ko ang Basel Tihon.